Maayong adlaw. So karon nga adlaw na ako hatagan og kinabuhi nga usa ka balak nga akong sinulat, naguluhan kini siya og nawad-an sa gugma. Sa di pa nako balakon, palihog lang ko subscribe sa akong YouTube channel and like the notification bell para always mong updated sa akong susunod na mga video. So kaning balak naguluhan o nawad-an sa gugma. Gugma pagkawala mo'y kaluoy. Akong kasing-kasing nagbako ug nagdamoy-moy. Akong dughan gisakitan sa imong pagkaway puangod. Nga imo akong gitukmod sa kasakit uban sa mabagang mga gapmod. Gugma makawala ka ugana. Mo hinungdan nga kanunay na puno sa luha ang akong mga mata. Gugma imong gipugsan sa kasakit akong kasing-kasing. Ang kahapdos akong panumduman karon nagpabiling. Gugma maayo lang ikaw sa sinugdan. Kalipay pagmaya ang matagamdaman, apan luyo ni ining tanan. Pagdangoy-ngoy sa kasakit, mo'y akong may aguman. Gugma, kanimo nawad-an ko ugana. Daghang kasing-kasing nga imong gipahilak sa tago, nga imong gipugsan sa kaguol ug pagbakho. Mong ilubong ko na ikaw sa akong hunahuna, aron dili na ikaw makaguba sa akong mga plano, sa akong ugma. So kining balak ng uluhan o nawad-an ugana. Thank you for watching. Pinunday inyong magbalak, Sairi Lidinyo Librando from Baise, Negros Oriental.